Mga kaigsunan ko diha ni Kristo, pasalamatan nato ang Ginoo nga naghatag kanato nini nga gayon sa pagsaulog sa iyang gugma o kaluoy natong tanan. Itigom kita niya isip iyang katawhan, simbahan sa Diocese sa Maasin, sa tanang mga parokya nga sakop nini aron sa hiniusang pagsimba, paghimaya o pagpasalamat kaniya. 50 ka tuig ang Dios na higugma og naluoy kanato isip iyang Diocese. Usa niya kita sa pagpasalamat kaniya sa iyang pag-anhi, pagduol, pagpuyo man kanato aron natong matagamtam ang iyang gugma o kinabuhi dinhi sa yuta aron ato usab mapadayon kining himaya uban kaniya hangtod sa langit ug sa tanang katuigan. Usa ka tuig kitang nagsaulog nining tuig jubileo sukad sa Agosto 14 sa miaging tuig hangtod sa maabot nga Agosto 14 nining tuiga. Karon gisugda nato nining adlaw Agosto 1 ang mga 14 ka adlaw na mga mas madasigon, mas masadya, mas makahulugan ug ilabi na mas makaluwas nga pagsaulog nining tuig sa grasya. Karong adlaw, pinangunahan sa inyong obispo ug sa tanang kabarihan, migahin kita og panahon o presensya aron ipadayag ang atong pagtuo, paghigugma sa Dios isip Dioceses. Ang pagsaulog sa diocesanhong kalihukan diha sa matag parokya nagapakita sa kahiusahan sa mga parokya ilawom sa usa ka dioceses. Dungan ang atong pagsaulog karong adlaw din ang tanang binunyagan sakop sa atong dioceses sa tibok lalawigan sa Southern Leyte ug unom ka lungsod sa Leyte giauhag sa panaghiusang kasaulugan. Mas mudaghan paunta ang partisipasyon niining mga adlaw ilabi na ang adlaw sa Agosto 13 o 14. Gani ang grasya nga mao'y bunga sa atong pagsaulog sa bulawanong tuig sa atong dioceses mao ang kaangduhan ug makanunayong panghuna-huna sa kaayuhan ug kalambuan sa atong dioceses gikan sa mga kapin 600,000 ka mga sakop nini nga nagpuyo sa tagsa-tagsa nilang parokya o PEC o kapilya. Think Diocese ang atong pagpaningkamot aron magmatinud-anon kita sa atong pagkasumusunod ni Kristo. Ang pulong ni Kristo kanato sa Ebanghelyo karong adlaw nagkanayon ang gingharian sa langit sama sa usa ka bahandi nga nalubong sa usa ka uma nga nakaplagan sa usa ka tawo. Ug tungod sa dakong kalipay gipaligyan niyang tanan niyang kabtangan aron ipalit niadtong umaha. Ang dioceses mao ang gingharian sa langit, usa ka bahandi nga wala kaayo nato nahatagan og importansya daw nalubong. Mao nga ang diocesanhong kasaulugan mao ang atong pagkaplag, pagdiskubre nining bahandia. Mao nga mogasto kita sa tanang gikinahanglan aron atong maangkon kining gingharian sa langit, kining bahandi nga mao ang pagpuyo isip dioceses, ang paghuna-huna o thinking diocese. Andam kita sa paghatag sa tanang panginahanglan alang sa kalambuan sa dioceses o dili ang kaugalingong lamang mga parokya o kapilya o panimalay ang atimanon. Ang dioceses maong gingharian sa Dios na atong ipanday o ipalambo dinhi nining dapit ug lugar nga atong gipuy-an. Ang kalambuan sa dioceses nagagikan sa kalambuan sa matag usa nga sakop nini. Busa atong pagsaulog sa tuig jubileo, ilabi na nining mga 14 ka adlaw
makapatubo o makalig-on unta sa tagsa natong mga kinabuhi sa pagtuo o espirituhanong nga pagpuyo. O salamat sa Dios, daghan ang nagpahimulo sa mga sakramento, dugang mga pag-ampo, pag-pilgrimage sa mga simbahan nga gipili alang sa grasya sa indulhensya plenarya, o sa mga daghang kasaulugan o proyekto sa tuig jubileo. Hinaot pa nga nakapabag-o kini kanato isip mga disipulo ni Kristo. Ang kalambuan sa diocese nagagikan sa kalig-on sa mga parokya nga gilig-on usab sa mga buhi o makanunayong biisi nga mga gagmayng Kristohanong katilingban. Atong padayunon ang pag-ugmad sa atong pagkadisipulo ni Kristo, pinagi sa atong paghiusa o pagtinabangay, paghigugmaay diha sa BC. Ang atong pagsaulog sa tuig jubileo matapos og mulabay apan angay nga magpadayon ang atong pagpuyo sa atong pagtuo o paghigugma sa Dios. Magpadayon kita sa pagsunod kang Kristo, pagpabalaan sa atong kinabuhi diha sa Espiritu Santo. Kining atong pagpadayon sa paglawig isip dioceses mahitabo diha sa atong buhi o makanunayong BEC sa atong tagsa-tagsa ka lugar o mga silinganan. Busa atong ipadayon ang pagpalambo sa BEC. Gani ang inyo atong pagsaulog karon unta isip mga BEC nga nagmadasigon sa pagpasadya o paghatag og kahulugan sa atong kasaulugang diosesano. Ang dioceses anaa sa matag BEC ug ang matag BEC anaa sa dioceses. Ato untang damgo ang tanang binunyagan na iusa sa BEC sa iyang gapit nga gipuy-an. Usbon ko, atong damgo ang tanang binunyagan na iusa sa BEC sa iyang gapit nga gipuy-an. Kung nga unta sa Agosto 14, ang tanang BEC mahiusa sa katedral sa Maasin sa pagpasalamat sa atong langitnong Amahan. Lisod, gasto daw imposible ang pagtigom sa mga libuan ka mga magtutuo. Apan, depende sa kadasig o kalig-on sa atong pagtuo nga makahimo kita sa pagtigom sa tanan o kapitanan isip dioceses bisan sa usa ka adlaw lamang nga atong gigahin sa pagpasalamat sa dakong grasya gikan sa atong mahigugmaong Dios. Ang ginaghanon sa partisipasyon sa mga kasaulugan sa parokya, sa bikaryato, labaw na sa dioceses, usa ka sukod o sukdanan sa unsa kalig-on o buhi ang atong pagtuo. Hagit kini sa atong Ginoo nga ako inyong obispo nagpalanog lamang nini. Anaara ninyo, anaara nato ang pagdawat ining hagit sa mas daghang partisipasyon sa mga kasaulugan sa atong pagtuo. Magapadayon kining hagit hangtod sa sunod nga 50 ka tuig sa atong paglawig isip mga disipulo ni Kristo. Apan, dili kita angay nga mabalaka, mahadlok o maghuyang kay kita inubanan ni Maria atong mahal nga patrona. Siya ang matinud-anong disipulo na mag-agak kanato sa atong pagsunod ni Kristo. Usa uban ni Maria, atong mahal nga patrona, atong litukon ang iyang mga pulong sa pagdaig sa atong Dios. Nagadaig sa Ginoo ang atong kalag. Nagmalipayon kita diha sa atong Dios nga manluluwas. Tungod kay nahinumdom siya kanato nga ubos niyang mga sulugoon. Ug sugad karon, ang tanang tao mutawag kanato nga bulahan tungod sa tanang dagkong butang nga gihimo sa gamhanang Dios, balaan ang iyang ngalan. O Birhen sa Asunsyon,
among inahan nagipasaka sa langit, iampo mo kami. Amen. Usahusali gayud kita sa atong kapitan, si Jesu Kristo nga misaad, ako kaninyo mag